tabangan tungod ang ilang mali, mabag-o pa og sila adunay takos nga mahatagan og ikaduhang higayon. Paghatod og mga panginabuhian, pasemento sa kalsada ug sa mga gagmay nga dalan. Dili pod angay nga kalimtan ang seashore protection. Mabutang nga nagpahalipay gayod sa ato mga higala sa Barangay 22-C dinhi lang sa Okay Ka. Mga nakilalaing proyektong alang sa katawhan, ang unang lakang aron sa pagpalambo sa atong nasod. Anaa ang mga proyektong mahitungod sa seguridad sa katawhan, mga programang panginabuhian ug mga proyektong nalambigit sa mga kabatanunan sama sa esports. Ug dinhi sa Barangay 22-C, ubay-ubay ang mga programang atong gitutukan. Atong unahon ang kinadak-ang proyekto dinhi sa ilang barangay. Dinhi sa baybay nga dapit sa syudad, nahimutang ang Barangay 22-C ang halapad nga dagat sa ilang tungod, ang ilang higala sa pipila ka dekada. Apan, sama sa tao, ang usa ka higala may katakos usab nga masuko. Pag-abot sa panahon sa monsoon o paghapak sa mga dagkong balod ug hangin, dinhi nila masinati ang kasuko sa dagat ug ang ilang mga kinabuhi ug panimalay mabutang sa dili malikayang peligro. Maunang nagpagawas og kapin 20 milyon ka pesos aron mapatuman ang dako nga proyektong Seashore Protection Program. Ang pagpahimutang og mga dagkong bato sa baybay mao ang mupanalipod batok sa mga dagkong balod. Ang pinaka-latest karon mo kining seawall din nga nagkantidad sa 25 milyones gikan sa 23 hangtod sa Barangay 31 ug kanang seawall nga inaingon usa na kadako nga butang nga makaamping sa balay diha dapit sa mua. Sa pipila ka bulan matapos na ang seawall nga ang gitas-on musubay sa pipila ka barangay. Ang Barangay 31-D, 21-C, 23-C ug dinhi sa Barangay 22-C. Sunod natong tutukan ang mga proyektong panginabuhian nga atong gihatod dinhi sa ilang komunidad. Dili na bag-o sa inyong pandungog ang proyektong SIA-K kon ang Self-Employment Assistance Kaunlaran nga gidalit ni Speaker Boy Nograles uban ang Department of Social Welfare and Development. Ang maong programa nagapahulam og gamay nga kapital ngadto sa mga taong may plano nga magnegosyo. Hulog-hulugan ang pagbayad sa maong kantidad sa sulod sa usa ka tuig ug sa pag-impas sa imong utang aduna kapay ipon nga makuha. Ako usa ka membro sa SIA-K Magic 30 sa batch 2. Ako naabil ko impas na mitanan sa amuang grupo. Kami nagpaabot ni sa second level. Nagpasalamat mig dako ni Congressman Prospero Boy Nograles ug sayang anak nga si Carlo Nograles nga kami nakaabil mi ni aning SIA-K Magic 30. Dako ug tabang kini nga proyekto ngadto sa mga gagmay nga mga negosyante, hilabi na sa mga kababayen-an. Sa pagkakaroon dinhi lang sa Barangay 22-C may 60 nga mga gagmay negosyante na ang napahulam og 5,000 kada isa. Ug sa pipila ka bulan aduna usab bag-o nga mga batch sa SIA-K beneficiaries ang mahatagan og kapital. Masinunsa ka kanin nagkuag karne ana lang dagdag kapital ang among tuyo mo na naabil mi ani. Dako tabang sa mga pras na mo mga negosyante. Ug dili magpaulahi ang atong mga programa alang sa atong mga kabatanunan. Kay kami nasayod sa dakong importansya sa esports, sa paghulma, sa kaugmaon sa atong mga kabatanunan. Matag Sabado, ginapahigayon ang Search for Junior Pacman, usa ka boxing amateur competition nga ginadala pa sa tagsa-tagsang mga barangay. Sa among pagbisita dinhi sa barangay, kami saksi sa mga matulin nga mga sumbag ug maabtik nga paglikay sa atong mga kabatan-unang may pangidaron nga 9 hangtod 19. Ako si Ivan Maro, nagpuyo sa Villa Maa, Davao City. Ang shadow, mag-partner play, mag-punchmate, o
practice. Gusto ko matumbang kalaban. Buwan ako pagula ng training. Sa pagdumala sa Amateur Boxing Association of the Philippines Davao Chapter ug sa opisina ni Speaker Boy Nograles ug sa Endonela Technical School Foundation, malampuson ang matagpadula sa mga nagkailaing barangay dinhi sa syudad. Usa lang ang tumong sa tanang mga proyekto sa opisina ni Speaker Boy Nograles, ang mahatagan ug kaayuhan ang atong mga katawhan, ang masiguro nga sila luwas sa maski unsang kalamidad, ang mahatagan ug panginabuhian ang atong mga higala ug aron maandam ang kaugmaon sa sunod nga henerasyon. Salamat yo kay Carlo Boy Nograles sa nagpadula sa kwan sa Kamao. Ug kay tungod happy na sila, okay ka. Ayaw buhi, mubalik pa ang Kongreso sa Barangay. Maayong adlaw, ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang graduation sa 308 ka mga scholars nato gikan sa masteral ug sa college dinhi sa University of Southeastern Philippines. Kini mga ni-graduate ng mga scholars nato under lang gihapon sa Oplan Kaalam Scholarship ni Speaker Prospero Boy Nograles. Kundiin nakahatag kita og libre nga tuition fee scholarship coverage para sa ilang pag-eskwela sa college ug masteral sa maong universidad. Ug gikan sa 308 ka mga graduates nato, 15 sa ila ang nakagraduate nga cum laude. Tatlong class na huwa na dyan, graduate na dyan. I'm so happy today kasi sa wakas, I feel so fulfilled, so blessed. Daghang salamat po kay Speaker Nograles o kay Attorney Carlo Nograles. Ug mao kadtong naglangkob sa atong programa, kini si Attorney Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Congratulations di ay sa pag-graduate ni Michelle Orellana sa may Philippine Women's College, especially kay Polly Orellana and LB Orellana and family. Congratulations and happy graduation sa tanan. Nag-una nga problema lang gihapon dinhi sa Barangay 22-C ang gagmayng mga pagbaha. Tungod ubos nga bahin ang nahimutangan sa komunidad ug sa presensya sa dako nga kanal nga nagsilbing drainage system sa syudad, nagpatong-patong ang problema sa atong mga higala dinhi sa 22-C. Naibalaan nga ang pagbara sa tubig kanal ang hinungdan sa pagtaas sa tubig sa panahon nga kusog ang ulan ug ang walay disiplina nga paglabay sa basura ngadto sa kanal ang rason sa pagbara. Tungod open kanal kini, madali-dali lang nga ilabay sa mga lumulupyo ang ilang mga basura diretso sa kanal. Ug ang nakit-an nga solusyon ang pagtabon sa maong drainage system. 3 milyon ka pesos ang gigahin aron mapatukod ang canal drainage cover sa boundary sa Barangay 22 ug 23 ug aron kini mapahimuslan sa mga lumulupyo. Usa-usab ka park ang gitukod ibabaw sa canal cover. Sa pipila ka tuig, napahimuslan sa mga katawhan ang maong parke ug napugngan na ang paglabay ug basura ngadto sa kanal. Apan sa dili pa nagdugay, gibakbak kini ug giguba. Ang rason sa pagdemolish ang kanal cover ug parke kuno ang hinungdan sa pagbaha kay maglisod daw ug paghinlo sa kanal. Apan karon ang gihimong pagdemolish sa canal cover ug park maoy gitudlo na pud hinungdan sa pagbalik sa problema sa pagbaha ug barado nga kanal. Apan ang amo lang gikinahanglan ba nga gubaon ang tanang canal cover ug ngano naa may basura sa kanal? Tungod ba kini sa pakyas nga pagdisiplina sa tao? Ug walay ngipon nga pagpatuman sa balaod mahitungod sa paglabay ug basura? Ang amo lang, dako nga katingalahan nga ang infrastruktura nga gasagang pa sa mga basura ug pagbaha ang maong ginatudlo nga daotan. Ug karon sa atong quorum, silipon nato ang atong pangumusta sa mga opisyales dinhi sa Barangay 22-C.